Jesus. Kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, ipahan ang kumaniya. Pagtuog paglaon, higala nawata karon. Kini ang atong Hope Radio. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Dalaygon ka o Diyos, ug takos kang pagsimbahon. Ikaw ang naghimo ning kalibutan, apil ang among mga kinabuhi. Good morning Toledo, good morning Philippines, and good morning world. May buntag sa imo kapaglaom nga paminaw karon sa inyong mga radio set o nagatanaw sa live streaming. Niya kita karon sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon. Ako si Kapaglaom Lino nga uban kaninyo sa pagtuon sa mga pulong gikan dinhi sa balaan nga kasulatan. Apan sa dili pa ta mo padayon, tuguti ko sa pag-greet og maayong buntag sa atong mga kapaglaom nga paminaw karon silang mga radio ug nagatanaw. Ako gigreet og maayong buntag si kapaglaom Judy diha sa Sangi, no, si kapaglaom Christy Mangli kauban sa iyang family. Sa tanan nga mga kapaglaom nato sa Sangi Church, mga brethren, mga kaigsonan, maayong buntag sa inyo nga nagapaminaw karon o nagatanaw ang atong mga kapaglaom diri sa Luray Church, no, especially sa Rodriguez family, may buntag sa inyo diha, mga kapaglaom. Sa barangay Ilihan, ako gigreet ang mga Trasona family, mga Bacalso family, no, sa Hardin, ang Ampo family, mga Nogra family, Abiliana family, may buntag sa inyo mga kapaglaom. Og sa barangay Carmen, no, ato gigreet og may buntag ang mga Ricamura family diha, mga Alinghawa family, Kaburnay family, og sa tanan nga mga kapaglaom nato sa barangay Carmen, may buntag sa inyo tanan. Og sa Dumlog, no, nga atong mga kapaglaom diha, mga Abadjes family, kapaglaom James Bulanyo, og sa Ababon family, og sa ato nga mga kapaglaom diya nga sa matag gabi paminaw sa krusada, no, nga ginahimo ni kapaglaom Rusty Daguhoy, no, kauban sa mga layman nato nga nagpuyo diya Sangi. So may buntag sa inyo diya. Nindot kayo nga sa matag gabi makapaminaw ta sa mga mensahe gikan sa balaan nga kasulatan. Og ato gigreet og maayong buntag atong kapaglaom no nga nagapaminaw sad karon na si kapaglaom Faye Bacalian kauban sa iyang family o sa Magdugo, no, og sa Media 11, no, si kapaglaom Chona Juarez kauban sa iyang pinalanggang bana, og sa tanan nga mga kapaglaom nato diyang dapita, may buntag sa inyo mga kapaglaom. Og ato po gitong may buntag nga ato mga kapaglaom sa pikas nga isla sa Negros Oriental, no, Negros Occidental.
Atong igreetong mayong buntag si kapaglaom Elvet Palabricadia San Carlos, si kapaglaom Meli Akapo kauban sa iyang family. No, si kapaglaom Lukring Camporidudno, no, si kapaglaom Ludi Gaudan kauban sa iyang family, si kapaglaom Pastor Orasyon, no, kauban sa iyang family, og ni kapaglaom Nate Tagalugon, og ni Rika, og ni kapaglaom Shenray sa CPAC, og sa tanan nga mga estudyante diha, og sa mga faculty and staff no sa Central Philippine Adventist College. Mayong buntag sa inyo mga kapaglaom. Og sa family Kibik, no, family Gonzales sa Murcia, og sa kay kapaglaom Alvin Tagalugon, no, sa Kabankalan, no, nga nagatan-aw sa live streaming, og sa tanan nga mga kapaglaom nato dalang dapita, og sa tanan nga mga kapaglaom nato nga maabot sa atong pagsibya karong buntaga, no, may buntag sa iyo tanan mga kapaglaom. Ang ato nga teksto nga dugukan karon makita sa Salmo 111 versikulo 10 nga nagaingon dinhi. Ang paghadlok kang Hiyuba mao ang sinugdanan sa kaalam. Ang tanan nga nalagtuman sa iyang mga sugo adunay maayong salabutan. Ang iyang pagdaig nagapadayon sa walay katapusan. Ako kamo gihangyo mga kapaglaom sa pag-uban kanato alang sa atong pag-ampo. Ama na mga Diyos nga tagiya sa among kinabuhi, itak na sa kabuntagon. Nagapasalamat kami kanimo og nagkalipay sa kinabuhi nga imugi lugway sa matag usa kanamo, sa pag-uban nimo kanamo sa among katulugon ug sa mayong panlawas nga imugi hatag sa amo ahantod nining kabuntagon. Malipay kami karong kabuntagon sa pagsugod namo sa among mga buluhaton nga makahimo kami sa pagpamalandong sa mga pulong nga magahatag na mog kalipay ining adlaw samtang kami magapadayon sa pagbuhat sa among mga buluhaton nining adlaw sa pagpangandam. Hinaot pa ikaw mga panalangin sa mga kapaglaom nga nagapaminaw sa ilang mga radyo o nagatanaw sa live streaming nga masabtan ang mga pulong nga magpagatun-an karong kabuntagon. Pasayloa kami sa among mga kalapasan, kini among gitugyan sa ngalang Ginoong Hesus. Amen. Sa dili pa ta mapadayon mga kapaglaom, standby atong pambinawan ang usa ka matahom nga awit.
sweetest cane and compassion now rescue to keep me on. For I will promise to tell the world about you. I will tell the world about you and let them realize the joy of knowing you. Give them the peace this world can't offer, for only you and you alone can give that peace forever. If I tell the world about you, will you promise to protect me all the day through? Thy sweetest care and compassion I ask you to give me all. For I will promise to tell the world about you. I will tell the world about you and let them realize the joy of knowing you. Give them the peace this world can't offer, for only you and you alone can give that peace forever. I will tell the world about you. I will tell the world about you. Okay, salamat sa manindot nga awit no nga atong nadungog karong kabuntagon. Padayon ta sa atong pagtuon mga kapaglaom. Karon nga kabuntagon Mayo 10 ang title sa atong pagatun-an karon nagaingon dinhi ang tuburan sa kaalam. Akong basahon pag-usab ang atong teksto makita sa Salmo 111 versikulo 10. Ang paghadlok kang Yuba mao ang sinugdanan sa kaalam. Ang tanan nga nagtuman sa iyang mga sugo adunay maayong salabutan. Ang iyang pagdaig nagapadayon sa walay katapusan. Ingon pa dinhi usa ka dako nga butang ang pagkamanggalamon ngadto sa Dios. Ang paghadlok ang Yuba mao'y sinugdan sa kaalam. Ug usa kini ka edukasyon sa kasing-kasing ug labaw pa ka importante nga igo lang mabatunan gikan sa mga libro. Maayo og kinahanglanon ang pagbaton sa usa ka kahibalo sa kalibutan diin kita nagpuyo apan kung atong biyaan ang eternidad sa atong pagtagad makahimo kita og kapakyasan nga dili gayud nato mabawi. Mahimo kini nga usa ka kahibalo nga mabatunan pinaagi sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga ginadili. So mga kapaglaom, ang atong pagtuon karon hangyo kanato o nagahatag nato og leksyon nga ang kaalam nga atong nabatunan nining kalibutan
tawhanon ra gyud nga kaalam kapag laom. No? Bisan unsa pa ka taas sa edukasyon nga atong na abot, no? Abogado ka man, doktor ka man, engineer ka man, apan kung kana nga kaalam sa imo lang kaugalingon kapag laom, ako nagaingon kanimo nga kana siya walay kapuslanan sa imong kanabuhi. Mas maayo nga na ka mga kaalam maingon ana og napod ka sa kaalam nga nagikan sa balaan kasulatan. No? Kay makita nato nga naka ingon pa usa ka kapaglaom nga atong nadungog nagaingon siya, kung gusto ka maimong nindot nga doktor, magtuon ka sa libro sa mga doktor, no, nga maghahatag nimo kadasig, no, sa paghimo niya na. Kung gusto ka mahimong usa ka abogado, magtuon ka o magbasa sa mga libro sa pagkaabogado. Kung gusto ka mahimong usa ka maayong engineer, magtuon ka o magbasa sa mga libro sa mga engineer, mga libro diya. Apan kung gusto ka nga maluwas, gusto kag kaluwasan sa imong kinabuhi, kanang mga libro nga atong gibasa dinhi sa kalibutan kapag laom, dili na siya makahatag kanato og kaluwasan, makatudlo kanato ngadto sa langitong puloy-anan, kundi kini lang gyud nga libro ang balaan kasulatan nga magahatod kanato dito sa kinabuhing dayon. No? Ingon pa gani sa hinumduman ako sa gitintal sa Ginoong Hesus, no? Nga ingon ni Satanas kaniya, kuha ning bato himo ang pan. No, kay nakita ni Satanas nga gutom kayo sa Ginoong Hesus sa iyang pagpuasa. Apan usay tubag ni Ginoong Hesus, ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundi sa matag pulong, no, gikan sa balaan kasulatan nga magagawas sa baba sa Dios. So hinumdumay kapag laom ang kaalam nga imong nabatunan nining kalibutan, kung imo pa jud pun-an sa kaalam nga gikan sa balaan kasulatan, maoy maghatod kanimo, no, kauban sa imong pamilya didto sa kinabuhing dayon. Unsaon man paghibalo sa labing maalam, kung unsay husto, kung walay kahibalo bahin sa pulong sa Dios, no? Kung walay edukasyon nga makaplagan sa Biblia, unsaon man nato pagkaabot sa sunod nga kalibutan, diin kita makasulod sa presensya sa Dios ug makakita sa iyang naong. So kung wala pa'y balaan kasulatan, kung di nila mag-focus sa libro sa kalibutan kapag laom, unsaon nato pag-abot sa kalibutan nga giandam sa Ginoo sa matag usa kanato, no? So dili nato makita nining mga libro sa kalibutan nga magahatod kanato ngadto sa kinabuhing walay katapusan, kun dili usara kini nga ato ang Biblia, kining balaan kasulatan, mo'y magatudlo kanato sa matag usa ka paglaom. Walay bisan unsa sa kaalam sa kalibutan, sa kahibalo nga mabatunan gikan sa mga libro, makahatag sa usa ka matuod og siguro nga patukuranan na ibabaw niini kita makatukod alang sa eternidad. So, klaro ka pa kayo kapag laom, walay bisan unsa kaalam ng kalibutan, no? Kay kita bisag unsa atong paningkamot kapag laom, kita makasala ra gyud tubangan sa Ginoo. Trapura gihapon kita sa tubangan sa Ginoo. So walay bisan unsa, no? Ingon pa ni Haring Solomon, no, si Haring Solomon man to ang hari nga nangayog kaalam gikan sa Ginoo, apan sa katapusang gutlo sa iyang kinabuhi o sa gingon vanity, ang kaalam
nga katawhanon lamang walay kapuslanan kapaglaom. So nindot kayo nga natay kaalam nga nabatunan dinhi sa kalibutan nga gihatag sa Ginoo, natural nga kaalam kay matag usa ka nato na magyoy kaalam nga personal nga gihatag sa matag usa ka nato. Plus pa no sa pagbasa nato sa Balang Kasulatan, may pumapay giingon nga sa nahinuman ako sa usa ka hambalanon nga human effort daw plus the divine power no nga sumpay nato sa atong kinabuhi pangayog tabang sa Balang nga Espiritu maabot nato ang success sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon mga kapaglaom. Kaya tinapay sa Dios nga nagagikan sa langit maoy makahatag kinabuhi ngadto sa kalibutan. Ang mga pulong nga atong isulti kaninyo sila espiritu o sila kinabuhi. 1:33 o hantod sa 63. Samtang magkaon kita sa pulong ni Kristo, magkakaon kita sa tinapay sa kinabuhi nga magahatag sa espirituhanong kusog. So kapag laom, kung nagkakaon tag physical nga pagkaon sa matag adlaw, katulo ka bisis sa usa ka adlaw, siguro di na ito kalimtan na magkaon pa kita sa espirituhanon nga pagkaon nga may mga pabusog sa ato ang espirituhanong kinabuhi o mag-andam pa nato ang ato ang kinabuhi kauban sa atong mga pamilya nga mapreparar nato kapag laom sa pagbalik sa atong buhay nga Diyos. So atong hunaon kapag laom ug usan ni ka leksyon no sa matag usa ka nato nga dili lang nga kita malipay ning kalibutan na apan gusto sa Dios nga malipay pod ang ato ang espirituhanon nga kinabuhi. Ang pulong sa maulamang nga matuod nga Dios dili masayop. Ang walay kinutuban nga kaalam, pagkabalaan o gahom o gugma nagkabagay sa pagtudlo kanato ngadto sa sukdanan nga gamiton sa Dios sa pagsukod sa kinaiya. Ang pulong sa Dios nga yano kaayo nga nagpasabot sa mga balaod sa iyang ginharian nga wala nay usak nga kinahanglanon maglakaw sa kangitngit. Nindot kaya paglaom ingon pa sa Balang Kasulatan ang pulong sa Dios maoy lamparahan nga magahayag sa ato ang pagalaktan ng kalibutan nga puno sa ngit-ngit sa paglaom. No? Nindot kayo. Ang pulong sa Dios mo'y mugahatag natog kahayag o giya nga nagalakaw kita nining kalibutan nga puno sa ngit-ngit. Kangit-ngit sa sala, no? Kangit-ngit sa paghimog dautan, kangit-ngit sa sala ang gihimo sa atong unang gidikanan o kangit-ngit ang gihimo sa atong kaaway nga mao Satanas. So ang pulong sa Dios nga gamay nga kahayag mo'y magahatag natog kahayag nga dili ta mapandol sa atong pagpangalagad kapag laom nga makalahutay kita sa atong pagpangalagad samtang kita nagapuyo ning mangit-ngit nga kalibutan. So ato ang buhaton kapag laom nga sa kanunay basa ta magatuon ta sa Balang Kasulatan nga mo'y magahatag natog kahayag sa atong paglakaw no nining kalibutan nga puno sa kangit-ngit. Ang iyang mga balaod maoy hubad sa iyang kinaiya. Mao kini ang sukdanan nga kinahanglan kabuton sa tanan nga gusto sila makasulod sa ginharian sa Dios. Nindot kayo pagkasulod ka paglaom no akong usbon. Mao kini ang sukdanan, ang balaod sa Dios. Mao kini ang sukdanan nga kinahanglan
kabuton sa tanan nga gusto sila makasulod sa ginarian sa Dios. So, ang balaod kapag laom mo ay giya ka nato nga magalakaw kita nga matinud-anon, magalakaw kita nga dili ta mo lakaw sa wala, dili ta mo ditor sa tuo, nga maka-straight kita sa tong paglakaw hanto dito sa puloy-anan ang gitigana sa Dios matagos sa kanato. Walay usa nga kinahanglan maglakaw nga walay siguro. No, klaro kayong sulti niya kapag laom, no? Kailangan kung kita maglakaw, atong siguroon. Ay maglakaw naman kita nga sa unahan. Dili ta ka siguro kapag laom. Mayo pa nga magpuyo na lang ta sa atong panimalay. No, kay wala ta nasayod sa lugar nga atong pag-atuan. Wala bong kagas ang balaod sa Dios. Mga padayon kini sa walay katapusan mga katuigan. Napadako kini pinagi sa kamatayon ni Kristo ug ang sala ipadayag diha sa matuod nga kahayan. Daon sa ang kaluwasan napadayag diha sa tugon kinabuhi niini nga ang Dios nagsaad nga maoy atong amahan. Ang iya lamang bugtong nga anak, ang iyang bugtong manunubos, ug ang Espiritu sa Dios ang atong maglilipay, magtatambag, ug tigbalaan sa ubos pa nini nga yuta, dili kita luwas sa pagbutang sa atong mga tuloy. So nindot kayo no ang gihatag na leksyon sa matag usa kanato. Ang Espiritu Santo, Espiritu ng Ginoo ato iampo sa matag karon ug dunya kapag laom ang Espiritu sa Ginoo mo'y magadugang nato o magahatag nato kadasig paglahutay sa atong pagpangalagad no nga meaning mangit-ngit na kalibutan, daghan kayo mga pagsulay sa atong kinabuhi, kasakit sa matag pamilya, mga balatian. Ang bugtong lamang paglaom nato, nakupta nato ang saad sa Ginoo kapag laom. No, ang saad sa Ginoo nga kung kinsa ang makalahutay hantod sa katapusan, mao lamang ang maluwas. Ato nagunitan kapag laom ang saad sa Ginoo nga maghatag nato kadasig sa atong papangalagad nga bisan pa unsay may tabo sa atong pamilya, atong mga minahal sa kinabuhi, nga padayon kita hantod sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. Ang Dios magpanalangin sa matag usa kanato. Og sa dili pa ta mo padayon kapag laom ato acknowledge ang atong mga kapaglaom na diri kapaglaom na to no nga nagtanaw sa live streaming si kapaglaom Debet Abayon Domen. Good morning kapaglaom, watching from SDA La Libertad Church. La Libertad La Libertad Negros Oriental. So kapaglaom, good morning po sa imo, kauban sa imong family, ug I hope nga ang Dios magpanalangin sa imong pamilya ug sa matag usa kanato. So nining takna unas tanan atong pasalamatan ang Dios nga naghatag nato kinabuhi ug naglugway sa matag usa kanato, naghatag natong mayong panlawas nga nakapadayon ta sa atong programa nining matahom nga kabuntagon. Ako si kapaglaom Lino nga magaingon mahimo nako ang tanan pinaagi ni Kristo nga magapadasig kanako. Og in behalf of our Hope Radio Toledo, atong ginapasalamatan ang atong mga leaders nga padayon nga nagsuporta sa atong istasyon, ang atong pinalagang presidente sa CVC, Pastor Charles Nogra, ang atong communication director si kapaglaom Lilord Arangues, ang atong station manager si kapaglaom Efren Ortega, ang atong bagong production manager si kapaglaom Dwayne Claves. Ug sa tanan nga mga media missionaries
Sa ngalan nga mga listeners, mga texters, o tinawot ang Diyos, magpanalangin sa matag usa kanato. Ako kamo gihangyo kapag laom sa pag-uban kanato alang sa ato ang closing prayer. Ginoong Diyos, nining takna sa kabuntagon, dako among kalipay, pagpasalamat nga ikaw, naguban ka namo sa among pagtuon, ay mong bilang nga espiritu, gatag na mong kadasig, o walay mga kakulian ang among na-experiensyahan nining kabuntagon. Salamat kami sa mga pulong, hinaot ba nga kini mahimong panalangin sa mga kapaglaom namo ang nagapaminaw sila mga radio set nagatanaw sa live nga nining kalibutan nga puno sa kangit-ngit ang imong pulong maoy kahayag ng mga giya sa matag usa kanamo aron nga makaabot kami makalampos kami sa among pagpalagad hantod nga maabot namo langit ng puloy-anan kauban sa among mga pamilya nga ginarepresentahan karon. Inaat pa imong pagpatalagin, pagbendisyon among mga dawat karong kabuntagon sa pagsugod namo sa among mga buluhaton. Ang imong bilang manilunda, magauban sa matag usa kanamo, sa mga pamilya, sa mga kapaglaom. Malikay sila sa matang sa mga balatian, ilabi na gyud sa kamatayon. Pasaylo kami sa among mga kalapasan, kita na namo gitugyan sa ngalan ng Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. O samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Jesucristo mubalik. May buntag o good day sa tanan. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio.